Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao ni ang sumpay sa atong drama. Dili ko gwapo, tutuki lang. Franco. Unsa, Chris? Ay kung bakaki. May dako kang sangan di ba? Oh. Franco. Nakasa ko. Usa ka na kong sa nga dili ko niyo pa sa ilo. Nanghilabot ko sa iyang pagkababae. Salamat nga mitugan ka, Chris. Ang gusto ko mga pa sa ilo niya. Pero dako kasi kasilag na ako. Karong itugan ka na. Sa plano ni mo. Sa paagi ni mo. Nga mapasaylo kasi mong mga sa... Dili mo siya makahatar akong higayon. Kung unsay isang tutan sa imong gibuhat niya. Andam ka manubag. Oh, Franco. Unsay but mo pasabot. Pananglit magbunga ang imong gibuhat niya. Sa ibuhato ni mo. Loy. Unsay but mo pasabot, Franco. Klaro kay na. Di ka kasabot na. Pananglit ba? Katong imong gibuhat niya. Nagsabak siya. Usa man. Unsa? No. Ako ang gustong mga anak. Di ay bida ni mo, Chris. Oy, di ko itong binanggaw ng imo. Seryoso ko. Ay, sorry. Sa ibuhato ni mo. Kung ang bunga imong gibuhat. Franco. Andam ka manubag sa imong kakuha niya? Franco. Andam ka bang mausap ang dagan sa imong kinabuhi, Chris? Naginahinin ako kusap sa dagan sa akong kinabuhi. Ana sa parlor, ako si Chris. Pero sa pagpuli sa bahay, ako na si Chris Pulo. Mga sawa kang andi. Alam, unsa akong magkitabuhan na? Ako, magkita magalit mi ni Andy. Magkita kay siya na ako. Mura ba siya nakitang demonyo? Kaya kuha pa ko magkasimbat, no? Nagkuha pa yan siyang kutsilyo. Kaya dugabon ko niya. Chris, kinalang mo pa ilog ka tungkol kay nagkasaka ka niya. Andam ko mo sakripisyo, Franco. Pero, kaniyot lang ko. Napugos ko naman sa pagtugan. Inaot lang nga, wala yung mahibaw ni ini. Tungkol kay, musamot ang kasuko ni Andy na ako. Chris, ay gabala ka. Di ko marites. Salamat, Franco. Anyway, kumusta naman siya? Okay na siya. Namaman na ako siya. Gibati kong dagong kabalak ka kaniya, Franco. Okay na siya, Chris. Ay, salamat in town. Bart, ade. Oh, Franco, nidool man ka? Kaon na ka? Ay. Ha, nagpakabana ka na ko, Franco? Ang ilang ni, di ba? Noon kayo may kinabuhi kang gida. Franco, Bart, pasag di mong kagulingon ha. salamat, Bart. Pero, basig magpangita ko ang imong pagpakabana, ha? Ayaw pasag di mong kagulingon. Tungkol kayo may kinabuhing nagpitik sa imong subakan. Ipakumot ko ni. Yaman kaya. May manabuhaton. Mga mo nagdag-visit sa kong kinabuhi ko. Ay, buhat talaga bida eh. Di na mo isubad. Pero, Franco, Andam kong mga mahan, ana. Maluwas ng bata. sa puong lang na, Franco. Dili sa buhat. Sabi mo, guilty ba ako? Guilty? Sound sa? Guilty ko nga nagpatabang ko ni mo. Nga ikaw ang muang ko na ni. Sound ay barkada ta. Kiss ko eh. Barkada Saba de, kiss ka. Mika Somtaw ka ko. noon sang ko eh. Dili na igong katarungan. Nga isakripisyo mo ang imong kaugalingon. Tungod lang sa kong hangyo nimo. Tuod kay dili ko gusto mauwawan. Ngang amahan sa kong anak. Usa ka bayot. Usa ka bayot ang nakapapabdo sa usa ka tumboy. Bart, pananglit. May bawas, Chris. May bawas sa imo kayo tang. Utang buot lang ha. Ayaw siya sultihi, Franco. Kay konsultihan ni mo siya. Mulayas ko ininapita. Ug di na mo makakita pa nako. Pisag kanusa. Ug tingali. Kung makakita mo nako.
Wa na ko'y kinabuhi. Oh, Part Andy. Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Hangyo ko lang ha. Ayaw gid pay si Chris. Kasali ka. Sige na. Palayo na ako. Kinagtanaw si Miss Babes. Anong di? Palayo lang. Sige, sugo na ko. Basta, Part, atin man na ang imong kaugalingon, okay? Oh, Franco. Alis ako. Sige. Kiss ako eh. Bray! Oh, may igaw man ta. Sige, arin ako. Nagpakabana siya na ako. Ay tuo, Andy. Naluoy lang siya sa imong kahimtang. Mauna karon ang formal nga opening sa salon ni Chris. O, bitaw no? Kuyog ta, Andy. Kamo lang, Miss Babes. Balibad ka? Kabahin kini si mong trabaho. Miss Babes. Kuyogi ko. Kung sa may inyong panag-away ni Chris, wa ko'y labot, ana. Nakasabot? Oo, Miss Babes. O saan ikalihukan ka rin dito, Miss Babes? May misa karon dito. Then, blessing. O pagkahuman, cutting of ribbon. Ah, okay. Andy, ikaw mag-video na mo, ha? Oo, Miss Babes. Ay, ready ng tanan. Huwag na nasa napari. Na mao'y mumisa. Pero ako mas lang si Miss Babes. Uy. Ay, pasadong ko lang ang pari. Paabot lang yun mo si Miss Babes. Uy, si Miss Babes tinawagan. Hello, Miss Babes. Asa naman mo? Paabot lang kid Chris. Nalangan may uy, traffic kaayo good. Mao ba? Sige. Paabot lang ni Miss Babes. Okay, bye. Bye. Oh, na-traffic di ay sila. Hanggaw man ang sakyanan natos luyo. Magsige magserbato. Naibabi siya nga, wa ta makadagan. Sige pag-serbato. Sagdi na, Miss Babes. Dali tingali na. Gusto mo birtek? Makalagot to na unaon, eh. Oo. To anasad, serbato na pod. Oh. Uy! Hala! Gihapak man ang hood sa atong sakyanan sa luyo. Busado ni Drevira da. Ha? Ako'y naog, Miss Babes, Vic. Hoy! So, padaplane mo, Leche. Yala ba na? Kinsa man na? Kahilas gud ana. Padaplane mo, Leche. Padaplane! Unsa man, sir? Gusto kag patay? Patay ta? Ikaw na, di? Ako ni. Sir JC? Ikaw? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.